Si Kristo sa iyang pag-ayo sa masakiton, unya ni komentaryo ang kaning mga anti-Christ. Anti-Christ man ni sila kay di man sila mutuo ni Kristo. Gipakita niya nga kining pagpasaylo mas sayon himuon kaysa pag-ayo sa lawas. Hay may kamo ako mong pangutanon, hay may sayon ang pagpasaylo sa imong anak nga naadik o ang pag-ayo sa iyang pagkaadik? Hay may sayon ang pagpasaylo sa adik. Kung ang imong bana nangabit, hay may sayon ang pagpasaylo sa iyang pagpangabit o ang pag-usab sa iyang hunahuna nga mubiya sa iyang kabit. Hay may sayon ang pagpasaylo niya. Hay may kanunay ninyong gihatag. Asa may inyong kanunay ng gihatag? Ang pagpasaylo o ang pag-usab sa tao? Ang atong gipaningkamutan ang pag-usab sa tao. Nya moingon pag yun, di ko kapasaylo nimo o di ka mausab. Nayabag. Ang sayon hinoon adto na ibasis lisod. ang sayon, ang lisod sugdi sa sayon. Di ba? Pareho na hay may lisod i-discuss ang subject sa grade 6 o subject sa grade 1. Perting sayo na ikuan ang grade 1 mo na iuna itudlo. Ayaw tudlo ang tao nga upa ka eskwela sa mga subject sa grade 6. Ambot nakasabot ba mo ani? Ang atong apan kana gyung paghimo dayon sa unsay atong gusto. Yes, gusto ta nga maayo ang usa ka tawo. Pero si Kristo naa siya nakita nga sayon ayohon nga mismo ang tao mismo nagkinahanglan ana. Kay kining atong mga sakit sa lawas bunga ni sa atong sakit sa kalag. Ug ang sakit sa kalag ang gikinahanglan mao ang pagpasaylo ug ang pagpangayo ug pasaylo. Mao na siya gasugod man na sakit sa kalag kana ding paralyze. Unsa man na kasagaran sa ma-paralyze? Unsa man? Unsa hinungdan nga ma-paralyze ang tao? High blood mo ginay common. Nganong na high blood man? Sige kaon o makapahay blood. Wa mag-fasting, wa mag-abstinence. Nya, lain pag yung inungdan, overwork. Nya, wa na'y hapitog. Mo man ay kusog kay makapahay blood, makapaatake. Abang 40 nimong trabaho, kuwang kas pahuway, nya kaon pag yung kag makapahay blood, patay ka niya. Pero naakaaning gitawag og kaning disiplina, nahigugma ka sa imong lawas kay templo sa Ginoo, dili na nimo patakaan og gamit. Pero bitaw ang sakyanan, kung nahigugma ka sa imong sakyanan, igagis libaong unsa may buhaton, imong iana, imong idamag, o imo break, nga mo hinay og lusad ana. Pero kanang mga buangon nga nagdaag sakyanan, gawa mahigugma sakyanan kay driver untol-untol dito ana, patay na igabutunahan. Mga tangtang ang tango ana. Kay wa man mahigugma. Ala, damag lang. Ana-ana pa dito, breakless kayo, parok din dito sa unahan. Sa dito na ato. Muna usay ang atong lawas, atong iwaldas, hangtod masakit na lang noon. Pero gusto mga batanon karon, apil na sa mga tiguang, siging tanaw ng cellphone, siging tanaw ng TikTok, hangtod di na lang makatog. Nga ang trabaho sunod adlaw, masakripisyo. Kay kapoy mang lawas, di man kamata. Para niya akong tingog, nganong nipagaw man eh. Ibaw mo ngano. Kanik, ang stove, siging yaw-yaw. Aron lang yun makakolekta. Muna ako lang sang pamawi, ako na lang sang ihatag ang kolekta nga rin sa simbahan. Gamay nila akong isuod sa bulsa. Pamawi ba, Lord? Sa akong buangon man kita. Ideala na.
Mao na ha, unaha gyud ang sayon dili ang lisod. Ang sayon mao ang pagpasaylo. Ang lisod mao ang pag-ayo sa sakit. Unaha paghimo ang makaayo sa kalag. Kay sayon kay nastanan. Sayon gyud kaayo. Mangumpisa lang ka, wana, ayo na ka. O na. Pero kung di na to buhaton ang sayon, ang kanang paras kalag, lisod kaayo sulbaron ang depekto sa lawas. Lisod, kinalisuran. Pero si Kristo iyang gipakita. Yan siya, lisod man gining pag-ayo, pero tagaan tamog pruiba nga ako, makaayo ko, makapasaylo kog sala, kay sayon ramana. Iya dayong giingnan ang masakiton, bangon, lakaw. Nilakaw dayong masakiton, bangon dayon, hingangha sila. Pero ingos Kristo, na tingala mo ana, mas sayon ang pagpasaylo. So kay sayon man ang pagpasaylo, kitang tanan mga tao, pwede ra kitag magpasaylo ay. Unsa may sayon rong buhaton sa Russia o sa Ukraine, ang paglimpyo o pag-reconstruct anang nangabungkag nga mga building o ang pagbayad anang tanang kinabuhi nga nangamatay o ang pagpasaylo ay nilang duha. Wa gigasto mag-atubang si Putin o si Zelensky magpasaylo ay kana sinugdanan sa pagpabangon pagbalik sa atong nakita karon nga nangabungkag nila mga building na dislocated nga mga katawhan, nangamatay nga mga kabataan o mga tiguang nga way labot sa gubat. Masulbad sana kung mulingkod silang duha magpaubos og moila nga naa sila'y sayop o kung sa may sakit nila sa kalag ang ilang garbo, ang kahakog, ang garbo, ang kasina, ang kahadlok o kining pagka-possessive nato. Aw garbo magyapon na kanang possessive. No. Ay kung tutukan. Ay gilingian na lang na imong tupad. Ay mo pagsigtutok nako gilingian na imong tupad. Ing na pirmi kang mo pasaylo. Ing na pirmi kang mo pasaylo. Ana. Nya maingon din na imong di madaw. Magbalik-balik man sa trap, magbalik-balik man sa mag-anad man sa buang-buang dako. Ay ayaw lagi anang sa di lang mag-anad siya. Pasaylo alang yapon mo bitang ingos Kristo, pasaylo ag kapituan kapito kay una importante. Nya kini ra bang kusog ta mo pasaylo, relax ta to face adversities. Kana bang og atubangon natag mga kaaway, atubangon natag mga buangon nga tao, relax ta basta kamaotan mo pasaylo. Pero di gani ka kamao mo pasaylo, usa lang ka tao mo atake nimo, tuba na ka. Mas stress na ka. Usa lang ka comment nga dautan, wa na, di nakakatug nganong naay ni comment nimo ana. Sa ato pa day kini ding pagpasaylo sad makapalig-o nato. Tanawa sa first reading si Propeta Amos, gipakauwawan. Hoy, propeta, giingnan pari pag gasulti. Si santong pari aton kaning pari buangon gining pari o saan. Si Amasias pari giingnan si Propeta Amos, hoy propeta, dito sa laing lugar pag pangwarta dito anang imong panagna anhi man kadinhi oy nga lugar manis Ginoo. Relax kis Amos nga niingon, ako wa ko mangwarta, nagsangyaw ko sa gisugo sa Ginoo nga ipasulti ninyo. Nagbantay raman kong mga hayop dito God, lingaw raman ko ato, atiman ko sa akong uma, akong giatiman to mga kahoy ditong igira. Wa man ko maghunahuna nga mangwarta, kontento naman ko ato akong trabaho. Pero gikuha ko sa Ginoo dito kay ipasulti ni ninyo nga ikaw pariya ka, ning saway man kanako, sultihan ti ka, hasta ikaw patay saga, daghan ra ba kag asawa? Katong pariya ba daghang asawa? Nindot ang tagi na pari ko sa una sa tayo asawa. Di usara di yung asawa si piyat ko. Ang asawa ang imong asawa usara di sorry ha.
Suko ni sa Masiyas na ko ron siya usara bisan na gud tag usa tagaan lang may bisag usa lang okay na ang imong asawa mahimong daotang babae diha sa syudad mahimong prostitute ug mamatay siya didto sa laing lugar kana bang ang pasabot noon ni Amos kay ni saway man kanako mas mo grabe ang imong silot imbis unta to maminaw kanako kay gipadakos Ginoo ni saway na noon ka nganong nakasulti man si ani nga way lipod-lipod tungod kay gitan-aw man ni Amos nga kining tawhanan nagkinahanglan og kanabang pulong sa Ginoo mao bitanan usay masuko man gid mo anang mga kilay kanang mga colors buhok kanang pangural kanang paningil anang utang masuko mo muna sigihanan ako balik-balik no na may uban yung masok na sa uban malipay na gani uban gyud wa na gyud magpa-colors buhok nya magpagarbo pa inig anhi dinhi ba tanawa pa der wa na ko pa color nako tanawa di ba bati na kay kagnaong adi de ingo na tanawa di ba okay na kay kagnaong relax na kay ka ana mo kuan pa tanawang kilay pa der nako wa man lagi na ikilay sa tato naman gud pa der nako unsa gud tato na der na pero wa na kuno siya wala siya badlis unsa pa man siya badlisan nga tato naman sad ano bang daghan ang mo pagarbo naaba mo ito ni pagarbo nga na kuno siya daghang tanom silang balay nya iya na kunong giguba yang koral katong koral ba niya kawayan naman sa diyang koral iya kunong gitangtang hurot siya kunong kawagtang ng bungas tanom nya magsi kuno siya ingon mao ginigiwaling padersyano proud kay siya palit pagsalat di ba kanindo tana nya unsa may nahitabo silang mga naong relax mulipayon unsa may mahitabo sa naong aning Amasiyas nga siging sawaing Amos isog siging kusmod siging panaway kay di man mo pasaylo di man sad mangayog pasaylo mo na sayon kay buhaton karon ang pagpasaylo ay gahapon diha ko sa airport marites niya marites nagikangan ko dito sa Butuan misa ko sa haya sa usa sa akong kailang suod nya diyan ako sa airport kay balik sa dayon ko diri naay foreigner og Pilipina nga ambot mo nagtiayon ba to sila pero ako mulingi diara sa kong luyo ingon ding American ang akong ayang in English ba pero ako nasabtan ang akong gusto nga mo communicate ka nako unsay nahitabo nimo ay pagsighilom-hilom ingon sa Pilipina ay ni communicate mangugo dito ni ko katong inasa siya gimension nga wa siya musulti nako nabalaka ko nimo ug mao kini ni imong batasan usa pa may kapuslan nang nagkuyog patas kinabuhi nya nihilom dayon katong babae paghuman pagka hupay-hupay na wa nagi magtingog ba nang tingog ingon dayon American hinuon kasabot ko ni agining lapses of communication hindi siya ngako lang din-aon tani mausab ingon sa tong babae sorry kayo ha kuan sa duwa nako ma-direct ang communication nimo awan ato ga kini na ko galuok-luok na diri sa kong luyo na nindot sa dining naatay kuyog no nya ato bang nang magkasinabot ba ay sa nindot kayo anya nagsige na silang ingon nga unya karon asang tapadong ingon din siya nga igabot ro nato didto sa Cebu si kuan o sa atong unahog adto nagkuan na sila bagasabot na sila nya una patamo adto sa kuan sa kinibitang nga maong hotel nindot baya ni siya nindot sa na pero before ana adto nagsabot na sila magkauyo na o di maka-experience na to sila mga nindot nagpaminaway nya pagsaka sa emosyon hilo mo sa wa sa tay sinultihanay pagluag na sugod og sulti awa na nagpasaylo ay akadto resulta to tinukanay nila talento munindot ang kinabuhi lagi munindot ba kung magpasaylo ay nya mangandoy tang munindot ang Pilipinas nya magsigit ang sinawayay mangandoy tang munindot ang kalibutan ang atong kalibutan nagipuy-an nya magsigit ang gubat unsay kapuslanan sugdi sa pinakasayon let us forgive each other and all other sicknesses will be healed after we are cleansed from sins. Muna ibustong ipasabot ni Kristo. Muna din sa atong
atong tubag sa Salmo, ang mga hukom sa Ginoo matuod og silang tanan matarong. Pasabot ang pamaagis Ginoo, labi nang ingon siyang forgive without limit. Matarong gyud na, makapawagtang sa atong problema, makapawagtang pagid sa atong sakit. Tinuod gyud na. Ang nituo manindog ta. Ang wa mo tuo panguli mo.